Sundang. Isabay sundang habol. 5. 5. Are na mo re. Baid sundang. 5. Baid. Ano pala yung body dari? Kan siguro to diyan. Ayo. Ayun. Sabi ato. Ay, may buntag na oy. Oh. Pilay bayad po ba edog at sanoy. Sundang. 5. Ang sundang. 5. Nagay pabayad ng sundang na niya. Nalalang diri daw. Sige akong kuhaon. Pilay bayad oy. 5 na sundang. Sige akong kuhaon. A few moments later. Medyo hait na. 5 lang sundang. Diara noy. Aman. Diara. Ha! Wala ba bayad na noy? Di ko bayad din daw. Ayaw, di ma. Ini, kinahanglan niya ito sa masinsyap.